Support ba? Mitch! Urod sila! Dali ba? Dali! Bukwas kang kay! Asa yung tang mga magos pa? Doon sa napitan ako. Mo call. Ito may ito to, magos. Mas giling mo, ano papa? Ang ginawa nga ba? Lagot na din. Ang tawag ko. Julie. Ano po to? Kung sitan. Julie. Malinaw to. Ano ba yun? Kubi, hindi mo kakabalo. Agay! Sama to! Yawa! Bisig panlabay oy! Nagdam guru sig. Kuan diri kanang multo. Ni kanina ra ko gyud nakadungog na nay sig sit diri ah. Ha? Kaya garon nanay multo? Kato. Turuan to! Di ko tungog! Dilimi! Kisa man ron! Uy, akong tingin mo, madunggat siya papa. Isa minungan sa papa! Doon sa mo diri! Ay, call. Nada yung mitri call kay magos may sili kay sugo mismong mama. Ay, ali lang mo diri! Tabagi may bagos! Ay, kaya call kay naay mong dalaga diri. Ay, Julie may mong ngalan no? Ila lagi ka na ako. Gusto mo na yung muhadong? Bugas unon dito ha? Nga tanang batanon nga nagka-crush nimo. Wow! Isa na ko ato. Ha? Grabe pug ka oy. Ito Julie may gupahan mo no? Ilam di oy unsa na ngalan nimo? Ako dahil si Toto. Kato man ang kuan kanta. Laina nimo oy. Mao mo gina kong ngalan. May udto na magluto para ba ka dito? Kalim ni si Papa oy, kita may pluton, mong kita ka ba lumuluto? Sige, ako na luto! Diyan naman ta! Unsa day ka? Naibog na mo Julie may guwapa mo kaya. Nabuang na ka? Niya. Ibo ka to, di mo kita kung lumuluto. Balag di ka ba muluto? At least guwapa, bugdog buto. Kuan Heidi, kakita ka ni Tuto? Ay ti, di ra ba kong duty ron te? Nganong diri makasakuha mungutan? Kamatay po di mo ay nangutana ra ganit ta. Basi na dito sa unahan te, lahosan na lang. Unsay bugdog buto? Unsa to inyong gistoryahan? Anong mama to? Ay, te, kanta mo ko to, te. Wari ka kabaluan ng kanta nga Toto nga bugdog buto. Ay,tud no, katuman din ng kanta nga dala saya. Iyawan ako na to ninyo. Ay mo apil ko. Kung apel magana ka ma, mag-practice at sayo kanta. Gusto mo? Magkanta mo? Magkanta mo ba? Sige Jun, kapag imi. Tuto na ibog si Tuto. Yeah! Yeah!
buto, oy. Ay pag maapil ka direte. Tuto na ibog si Tuto, sari pa lang muluto, basta bugdog buto. Basta bugdog buto. Please don't forget to like and share and subscribe. Yeah!